ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra og Attorney Ellen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini akong suwat suliran. Ako si Cardo, hingkod ang pangidaron, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa ako mga gipamati. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Good morning, Pilipinas! Good morning, world! Yay, nag-uuping akong tiyan. Nagutom da. Mato ko sa kusina. Kasi nakaluto na si mama para makakaon ako. Samaran. Murag lamay kong daan giluto ni mama da. Kaysa baho pa lang gani daan, lami na. Ma! Mura lagi glami ng giluto ni mo. Kasi pa ko makakita sa mong giluto, nakasiguro kong halami na. Ako ginang paborito nga, piniritong isda. No? Basta gani imong paborito, no? Abtik gid kay ng ilong nimo. Siyempre ma, ako pa. Sige. Pagsukad na kay mga una ta. Kini. Sige ma. Sugan ako eh. Thank you ma. Lami kay kayo. Sus, atikan pagitan nimo da. Di ba ko na atik ma? Lami gid basta ikaw ang magluto. Pastilan. Sige ma. Ato sa gawas ma. Magpahangin sa kunya, maglakaw-lakaw. Pahilis ba? Sige. Sugan ako eh. Pero buyag. Sakit bato na ako no para mahilisan ko. Muadto ko sa basketball court. Basta ito si Martin dito. Pagkidwa ko basket. Bay, sige na. Sigod na ta. Lambi na kayo ikiduwag basketball na para mahilisan ko. Ibusugay ko. Sige bay, 5 naman ta. Sakto, ikaw ang ikalima. Gigi. Bay, 5 na mi. Aw, okay, bay. Okay. Sagutin mo. Ako rin ha. Sige. Okay. Op, oy! Ako ang bola! Akong point guard ninyo, ha? Ikaw ba, pangitag pwesto nga, magka-bakanti ka para pasahan ka? Sige bay. Ay, may sakit ang akong tiyan. Bay, kakakidot, bay! Bay, biko daw. Ano sa mga bay? Ang akong tiyan! Ay! Recorded by X Thunder Gaming. Pagsugod na sa mong duwa sa basketball, misakit tayo na kong tiyan. Mao nga nahunong ang duwa. Ug ila ko nga gitabangan para nga palingkuron sa kilid. Ug unya, ay, kita sa kong tiyan, ay. Ano sa mga ka bay? Sakit kaya kong tiyan, bay. Ano sa bay? Ano na? Ambot lang. Basin sa kabusog siguro nila ako. Niduwa kag diretso og basketball? Busog kayo ka? Ano sa mga taong ka bay Kaya anong day, bay? Delikado ba na bay? Kay pong babitaw sa mong katigwangan, nga basta busog kuno nga, magdagandagan ka, apindikon kuno ka. Ano sa bay? Oo bay. Dali, tabangan ka na mo. Ihatod ka na mo sa inyo.
Naunsa man day ni siya Martin. Naambot lang ang tiyo eh. Nikalitan mo na siya. O pagani pagsugo na magduwag basketball, nisakit na yung tiyan. Masakit king akong tiyan. Pastilan ni mo, Cardo. Busog kay kaunya, miduwa din kag basketball. Maulagit eh. Busog ka no kayo siya. Para mahilisan naman ang tako. Nimo ay, dadede kuyog ta. Dadun ta kas manghihilot. Basin og gipanuhutan pod ng imuhang tiyan. Sige ma. Iyay kasakit. Ay, naunsa man di ay ni siya. Misakit ang tiyan manay. Saon? Kahibaong busog kaayo ni duwa magbasketball. Oo ba? Sige, sige. Ato ko nun kang tanahon, be. Be, isa ka ng imong sinina, isa ka. Pataas. Gipanuhutan man di ay ng imong tiyan. Unsa manay? Panuhot, Rani. Ay, salamat in town manay kung mauna. Ako rin ng haplasan, mawa rin ni siya. Salamat taon. Diyata. Ay, Hinay, haplas sakit. rin ni. sakit. Pero hinoon, nindot kay pamatayon. Giyaplasan ni mga akong tiyan. Pero sakit. Diba? Kaya na, human na. Ayaw mo kabalaka. Mawara ng imong gibate. Salamat manay. Tuod, wa na yung sakit ang akong tiyan. Basin tuod, tinuod ang gisulti ni Manay nga, panuhot ra gyud. Mayon tayo nga, di na mo balik, puti yung sakita ito. Sakit kay kagapon akong gibati. As in, mura kong nanganak sa kasakit. Ay, salamat itahon, wa na. Nawa na gyud. Grabe kasakit sa kuntian niya ito higayon na, pero sa dihang gida ko ni mama sa manghihilot o iya kong naghiaplasan, nawa naman pagkaugmaan na. Kaya lagi panuhot ra ko no. Ug hangtod karon, wa na mabalik ang akong sakit sa tiyan. Ang ako mga pangutana mao kini mo sunod. Unang pangutana, miduwa ko basketball nga busog kayo ko. Ug sadyang nagsugod ang duwa, may sakit lag kalit ang akong tiyan. Unsa magkahinungdan adto? Tungod ba kadto kay busog kayo ko nga miduwa og basketball? Di ba din na maayo? Ikanong pangutana. Mingon lang ako amigo nga basta kuno busog, kunya magdagandagan ka, maka-appendix ko no? Tinuod ba? Kung dili man gani, unsa mahinungdan? Unsa mahinungdan niya ng appendix? Ikatulo pangutana. Siya diyang gida ko ni mama sa manghihilot. Mingon ang manghihilot nga panuhot ra ko no? Tinuod ba? Kay paghaplas niya nako, nawa masad ang sakit. Ikaw pa to katapusan. Sa among gibuhat nga pagsakit sa kong tiyan, wa mi mo adto og doktor. Kundili milaos mi sa manghihilot. Sakto ba to ang among gibuhat? Kay na-timing masabgod nga pag humanyag hilot, nawa raman ang akong sakit pagkaugma. Ang ako lang ba, nga basin doon na di ay ko'y laing gibati sa akong pagsakit sa kong tiyan. Kunya, wala ko kibaw. Maayo ka nga magpa-check up yun ko og doktor aron nga maklaro. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cardo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, magiguban ako kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related yung nga problema. Kaya usama ko ka, drug addiction specialist, o sa ka medical doctor, o sa ka psychiatrist. Kasi-kasing pamaagis, pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers
page o direba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Biling Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, if someone walk away, kung mga gibulagan, problema. If someone walk away, maybe hitabo day kay tagaan og room or somebody sa imong kinabuhi. Signay mo abot diha, no? Para na nga kung ang usa kuno ka pultahan lisod ablihon para nimo, yung girog kuno gamay kay basig na ay doorknob da nga daloy na kayong ablihon. Para na sa imo. Ay nga ani rin kinabuhi. Ayog pugsa og dili para sa imo. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Cardo. Hingkod ng panuigon ni Cardo, taga Cebu City. Cebu City. May mga taga Cebu City itong Dr. Omar Arcio, mayong pagpaminaw dahil sa Talamban, Dr. Edwin Mingito. Mga taga Blacks, Dr. Ronald Limcho, Dr. Moncho Naharo, Dr. Beng Sanchez, Rudy Amatong, dagang kayo mga amigo ng mga gwapo ng mga doktor, Dr. Edwin Himino, musta naman mo? Dr. Dinopol, Marian, si Robert, manang nga okay lang kinabuhi, o mga taga Kimba Talisay, no? Muna man ako ni greet mga Sabiliano family, mga taga Kandulawan, mayong pagpaminaw. Taga Lawaan, di kanina Ilaken Tigaw, nga Tigaw family, si Vicente, si Glenda, si Vincent, si Clarilyn, Violeta Canton, John Rainer Miningito, taga Talisay San Isidro, Barsaluti family, si Dorothy, Evelyn, Jerome, o si Jamaica, Jay, mayong pagpaminaw. Kinsa pa maning uban akong nasa kong listahan, ang mga taga Sangat, human naman ni sila, mga taga Magdok, pirmi kung mga silingan niya, no? May pabayaw ni Ma'am Clara Tapangan, EJ Sasan, Rini Sasan. Guwapo ka ni si Rini Sasan. Kung may Rini nga dili guwapo ba? Si Marlon Ragasa, Carding Tantiado, Pita Alferez, Herman Alferez, Michael Toripiel, Merlin ug si Ben Lapot. Ay meron ba ng tagaan kog Biko aning Merlin da? Kanang kuan? Budbud. Si Julian ug si Alex Repunte. Mga ato mga gwardiya sa Nava, si Suelo Pidil, CB Frances, Marvin Villa Hermosa, Joseph Bacoli, ang Pansakala family dia sa Inayaga Naga, si Dilima Andres Dilima. Alright, so kining uban sunod na lang po, Okay, going back to our sender, si Cardo. Panuhot ng problema ng Cardo na. Ako lang yung paningkamutan card na. Kaya ako nabukupi panuhot to sa'yo. Sa'yo magpamasahe mga niko. Gapon, pamasahe ko eh. O napangutanan ni Cardo, ni duwa kog basketball nga busog pa kaayo ko. Usa dihang nagsugod na ang duwa, ni kalit lang kalit akong tiyan, sakit akong tiyan. Kung sa man dahil ka ito hinungdan na to. Tinuod ba nga busog kaayo nga muduwa dayon og basketball, di ba di ay maayo? Di maayo. Di maayo busog kay ka. Mo labi nagcrispy pata imong sudan dugay mahilis. Paulay lang sa kadalian og duwag basketball dayon og busog kayo. Kay usa posibilidad na kani mo atong appendix na tunggoy na sa side atong intestine. Masudlan ganin ni siya whatever masod kanon or mga parasite, ma-infected ni siya. Mga cause of appendicitis. Kung busog pa kayo, bugat pa kayo, sama ni mo pag-dunk o busog kay ka. Di ka ka-dunk. Di ka kaliap. Bitaw, di ka kaliap. Ako, dula ba yung basketball sa una po, di kayo kumayo. Mas arang-arang ko sa tennis. Pero busog kay ka, pahuli sa gamay. May ilis-ilis po ba? Inom tubig, may ilis-ilis yung gawin mo tiyan. Di bugat kay ka. Lihok ni mo bugat kay ka. Dali ka ma-bikil, ka ma-injured. So, dili advisable nga busog kayo mudula yung basketball o bisang unsang klase nga sports, Ano yung uban gani? Yung nga, banana lang im nun. Rather kanon. Nganong banana man? It's because banana is rich in magnesium and potassium nga makakuan nga dili ka dali kraman, no? Makakuan, ma-weaken imong muscles. Dili maayo mo duwa dayon og basketball, dili lang basketball. Mga klaseng sports kung bugat kay ka, busog kay ka. Pahulay sa kadali. Kaduhang mga tana. Niingon ang akong amigo nga basta busog kuno kaayo,
kaunta magdagan-dagan ka maka-appendix kuno tinuod ba matong gingon ako posible mahug diha ang bulalo da sa imong appendix kung dili man gani unsa may hinungdan ng appendix ano to ang appendix is extension na sa atong tinai. Dili kayo klaro ang iyang function nung naana sida but more on lymphatic drainage. Mura gyud ana ang iyang function. Tungod lagi kay naman sa opening, posible nga masudlan siya og pagkaon. Parte sa pagkaon or parasite ba? Ha? Musud na siya ngadto matrap na nakagawas mo nang ma-infection. Mo na nga ma-infected, mo na nga ma-inflame, mo na gitawag og appendicitis. So dili na siya sakto mo bay na koy appendix bay. Kita ang tanan ay appendix. Kung ma-infected na siya, mo nang gitawag og appendicitis. Para gino, na ako'y tonsil bay. Namatay tanan tonsil. Ma-infected na siya, mo nang tawag tonsillitis. Klaro tadya. Tunod, ikatulong pangutana. Sa dihang gidala ko ni mama sa manghihilot. Mingon ng manghihilot nga panuhot ko nun Tinood ba? Kay paghaplas niya nako, nawala man sab ang sakit. Gitay panuhot. Sa in English pa ni, flatulence. Narabag na trap nga hangin. Ito na ko sa'yo, mukha ito mga bad odor. Sa atong term na makautot. So, mao na flatulence ang tawagon ani. Sa may pamaagi nga dili ta mag-flatulence. Smaller diet lang, dili lang kusog kayo. Kanya kanang increase imong water intake, deep breathing, onya mga warm water pwede ra. Avoid talking samtang ka nagkaon, or samtang ka naginom mo nagkaon, avoid talking kay kasi masugulipan ka. Slow down sa imong pagkaon ug don't drink beverages through straw. Dili ko na advisable mo straw kay makasuyop sa kaghangin. Ingon nila. Tuol lang butana. Onya dili ka mo inom og antacid or proton pump inhibitor like omeprazole o dili na siya advisable kay dili man hyperacidity ang problema kundi panuhot man ka. Kabalikon kanang panuhot na trap ang hangin dang dapita. So mao na nga kinahanglan siya makagawas. So dili ni siya tungod kay nagpatungod ka sa electric fan or unsa pa man diyang mga paagi kung dili na build up ni siya nga gas sa atong gastrointestinal tract tungod sa pinunta dili maayo nimo nga posisyon, diet ug katong mga gipanggili ayaw pag sige tabi da samtang sikag kaon kun kay giinom ay sige pagtabi kay makuha ng hangin, matrap ang hangin. Sunod nga concern sa among gibuhat sa pagsakit sa akong tiyan, wala mi mo adto og doktor kundi didto mi mo adto sa saktong sa manghihilot. Sakto ba ang among gibuhat? Kay na timing man sa nga paghuman na mong pahilot na wala man sab ang pagkaugma na ang sakit sa akong tiyan. Ang ako lang ba nga basin do na di ay koy laing gibati sa ako sa atong pagsakit sa akong tiyan. Kaya wala ka ko kahibalo. Maayo ka nga magpa-check up ko. Maayo ka nga itong mag-usa ka gastroenterologist. Kinaman sila sa tawagan na. Endoscopy may tawagan na. Oo. Mo visualize ang problema da sa sunod mong tiyan. Pero ako mutuo sa kuaning mga manghihilot. Kaya ako regular man kong magpahilot. Kaya kapoy lagi. Mawabe pa yung mga sakit-sakit niya. No? Kung wala lang ka mag-constipation, meaning walay nakabarada sa agi sa imong pagdaloy sa imong hugaw, I think there's nothing wrong. Wala lay dugo ang imong hugaw, there's nothing wrong. So, ang karang panuhot, mahitabo na nato, mawa na siya, if you do a slight massage. O niya, kuhan ka, ang mga ginger, warm water, turmeric, lemon, makatabang na siya. Alright? So, nakasabot ka sa speaker ni mo sa to'y kuhanan niya, si Cardo, din sa Cebu City. O nga to sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa, kini akong suliran. Ako si Dr. Rini Obra. Thank you very much sa makanunayon niyang pagpaminaw sa itong mga RMN program tapos kitag rating din sa atong lugar. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayon.